Maayong adlaw kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga pinalanggang kabataan nga kanunay natong giatiman. Ako si Teacher Maria Lena G. Abakita, ang inyong magtutudlo sa unang angang sa pagkakon sa MTV MLE. Ug ani ako karon alang sa atong pagkakon sa ikanapulo nga higayon. Kumusta? Andam na ba mo sa pagkaon? Kung andam na usab ako. Sige, tawagan na ang inyong mama o papa aron sa pag-uban kaninyo. Karon, atong sugdan ang atong pagkaon pinaagi sa pagkanta o pagsayaw. Sige, dali na, manganta o manayaw na kita. Cha-cha sa wala, magtuyok-tuyok ug mo cha-cha, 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 cha-cha ta. Lingkod ug tindog ug mo katawa, katawa sa tuo, katawa sa wala, magtuyok-tuyok ug mo katawa, ha-ha, ha-ha, ha-ha-ha-ha-ha. Nalingaw ba kamo sa atong gibuhat sa pagkanta o pagsayaw? Wow, kanindot! Karon mga bata, ani anak kita sa ikadapulo nga simana sa atong pagkakon, sulod sa unang kwarter. Ug nalipay ako kay daghan kamong nakatunan. Busa karon, atong balikon ang inyong nakatunan nga pagtulunan sa liaging mga simana. Unsa man ang inyong nakatunan nga pagtulunan? Sa unang simana, nakatunan ninyo ang pag-ila kung unsay makit-an sa atubangan nga bahin sa libro. Karon, aron dili gayud ninyo malimtan ang inyong nakatunan, tan-awa ang akong ipakita nga atubangan nga bahin sa libro. Unsa man ang inyong nakit-an sa atubangan nga bahin sa libro? Husto, adunay uluhan sa istorya? Pangalan sa nagsuwat sa istorya? O ang pangalan sa nagibuho sa istorya? Unsa man ang uluhan sa istorya? Sakto, ang buluhato ni Antonio. Kinsa man ang nagsuwat sa istorya? Check! Si Jennifer O. Archaga. Kinsa man usab ang nagibuho ni Amy? Insakto! Si Alden in Ates. Karon mga bata, akong basahon ng istorya. Ang buluhato ni Antonio. Sinuwat ni Jennifer O. Archaga. Gidibuhon ni
Aldin E. Atis. Adlaw nga Sabado, sayo nga ni mata si Antonio. Magatiman ang usap siya sa ilang mga kahayupan. Mao kini ang iyang gibuhaton sa matag adlaw nga Sabado. Ang tihoy sa mga langgam. Iwik sa pabot nga baboy. Tubag usab sa baka nga gigutom. Ingok sa itik nga nagkapakapa. Usig sa nagpangagot nga iro. Tubag usab sa paraygon nga iring. Itingok usab ang kanding. Nagdali-dali ug kanaog si Antonio sa hagdanan nga kawayan. Nagdagan si Antonio padulong sa mga kahayupan. Sa kalit lang, adunay ni kalit ug patit kang Antonio. Pagtanaw pa niya, ang kabayo manliay nga pula. Nasabdan ba ninyo ang istorya kabahin sa buluhaton ni Antonio? Kumaayo mga bata! Unsa man ang mga hayop nga isgutan sa istorya? Husto! Adunay langgam, baboy, baka, itik, ero, iring, ug kanding. Unsa man ang ilang tingog? Langgam, baboy, baka, itik, iro, iring, kanding. Gawas sa mga hayop nga motingong, inyo usab nakapunan ang mga butang o instrumento sa musika nga adunay tingog. Sama sa gitara, trompeta, tambol, pompiang, piano. Og uban pa. Gawas sa tingog sa mga hayop og sa mga butang o instrumento sa musika, unsa pa man ang adunay tingog. Sa ikaduhang simana hangtod sa ikawalong simana, inyong nakapunan ang tingog sa mga litra ug ang pangalan sa mga litra nga adunay tingog niini. Karon, aron dili gayud niyo malimtan ang inyong nakatunan kabahi niini, basaha ang mga pulo nga gigamit sa istorya. Basaha usab ang uban pa mga pulo nga inyong nakakunan. Unsa man usab ang pangalan sa letra nga adunay tingog niini? Sige mga bata, ato kining tagsa-tagsaon. Mag-atiman. Letrang M. Adlaw, A. Letrang A. Tambok,
letrang T. Sayo, S. Letrang S. Kahayupan, K. Letrang K. Nagdagan, N. Letrang N. Langgam, L. Letrang L. Pula, P. Letrang P. Baboy, letrang B. Gigutom, letrang G. D. I. T. Letrang D. Hagdan, H. Letrang H. Iwik, E. Letrang I. Usig, U. Letrang U. Og, O. Letrang O. Miaw, M. Letrang NG. Yuta, letrang Y. Walo, letrang W. Rosas, R. Letrang R. Eskwelahan, E. Letrang E. Unsa pa man ang inyong nakatunan? Nakatunan usab ninyo nga ang letra adunay pares. Mao kini ang dako o gamay nga letra. Nakatunan usab ninyo ang saktong pagsuwat niini. Gawas niini, nakapunan usab ninyo nga tungod sa mga tingog sa mga letra, makamauna kamo nga mubasa sa silaba, pulong, ughog pulong. Sige mga bata, basaha kini. Gawas sa pagdakon sa pagbasa sa silaba, pulong, ughog pulong gamit ang tingog sa mga letra. Inyo usab nakakunan sa ikasiyang nga semana ang mga pulong nga adunay parihas nga ulaging tingog o sa katapusang silaba. Gitawag kini sila og mga pulong naggaray o rhyming words. Karon, asa man sa mga pulong ang naggaray o rhyming words? Mao kini ang saktong tubag sa pulong nga naggaray o rhyming words. Gawas sa mga pulong nga naggaray o rhyming words, inyo usab nakapunan ang mga ngalan sa tawo,
kalibutan, lugar o hayop. Gitawag kini sila og pungan. Karon, asa man sa pungan ang ngalan sa tawo, butang, lugar o hayop. Isda, hayop. Dagat, lugar. Sakayan, butang. Mananagat, tawo. Baybayon, lugar. Mga bata, nalipay ba kamo sa inyong nakatunan? Wow! Kamaayo! Ug nalipay usab ako. Karon, muingon ako kaninyo, ayaw gayud kalinti ang iyong nakatunan sa atong pagtulungan. Sige mga bata, inyo nang ipakita ang inyong nakatunan sa atong pagtulungan. Pinaagi sa pagbuhat, usap pagtubag nga naa sa inyong buluhatong papel. Sige, kuhaan na ang inyong buluhatong papel ug lapis. Mao kini ang inyong buluhatong papel. Una, tubaga ang anaa sa pagpakita sa nakatunan. Ikaduha, tubaga ang anaa sa nahiunang periodiko. Sa dili pa kita mahuman sa atong pagkaton, ato una kining tan-awon, paminawon ug timan-an. Mga bata nga tinun-an, mao kini ang angay natong hinumduman. Hugasan ang kamot gamit ang tubig ug sabon sa dili pa mukaon ug inighuman ug kaon. Ilabay ang mga basura sa saktong nga labayanan. Hipuson ang mga gamit sama sa duwaan ug uban pa ug ibutang kini sa iyahang butanganan. Mutabang sa mga buluhaton sa balay nga makaya nimo. Magsulob og face mask kun mogawas kuyog ang magulang o ginikanan. Buhaton og humanon gayud ang buluhatong papel nga giandam niining adlawa. Mga pinalangga namong mga ginikanan, mao kini ang angay natong hinumduman. Bantayan ang bata samtang nagtanaw sa video lessons. Giyahan ang bata samtang nagbuhat sa mga buluhaton og sa pagtubag sa mga buluhatong papel o worksheets. Hatagi ang bata og higayon nga makaduwa, kuyog ang iyang igsuon o higala. Tugoti ang bata nga mutabang sa mga buluhaton sa balay nga kaya ra niya. Kay nahuman naman ninyo sa pagbuhat ang tanan ng buluhaton nga gihatag kaninyo, muanhala sa inyong balay ang inyong magtutudlo aron sa pagkuha sa inyong buluhatong papel. Sa makausapang mga bata, ako si Teacher Maria Elena G. Abakita, ang inyong magtutudlo sa unang angang sa pagkakon sa MTV MLE. Dinhi natapos ang atong pagkaton sa unang quarter. Ug ako muingon kaninyo, ang pagkugi mauyawi sa pagkaton alang sa maanindot nga kaugmaon. Bye-bye! Thank you.